Good PM, Brad. Jeffrey, Brad, as lang ko unsa may pasabot atong pagsulat ni Kristo samtang nagduko siya dihang nangabugar siya sa babaeng nanapaw si Pontoy ni sa Biaranas. Katungi kayo na ang atong Ginoong Hesus Kristo nga ni badlong sa mga tao nga naingon siya nga kung inyo ning patyon ang babae tungod sa iyang saha aw kinsa may way sa ninyo may unang mo patay kay may unang mo bato ni ining babae kinsa way sa ninyo mao na nga doon na siya gisuwat dito sa miduko siya nya doon na siya gisuwat-suwat diha sa kanang bunbon diha sa yuta unya ang mga tao nga nakakita sa iyang gisuwat nangahug ang mga bato nga ilang gikuptan sa akong huna-una o sa daghan nga mga interpretasyon ana nagtuo gyud sila nga kadtong gisuwat ni Kristo mautong mga sa mga tao nga buot mubato sa babae kay wa mga dili man masabot ang kita kay kita mga Pilipino man ta kadto sila dito nakasabot gyud kay taga dito man sila mao na nga sa iyang gisuwat nga dito nga ang mga sa nila ilang nakita ang ilang mga sa nga gisuwat ni Kristo mao to nga ilang gibuhian ang ilang mga bato nga gikuptan kay ningon man si Kristo kinsay way sala ninyo may unang mo bato unya ang pangutana diha si Kristo man wa may sa ngano wa man ni patya tong babae nga ang way sa mao kay mo bato unya si Kristo ngano man wa mo bato basin sad ana na si Kristo nga dili si Kristo mo ay maghukom. Si Kristo mo nga itong maghukom, bisan naman siya mo inipasaylo sa babae, mingon siya, ayaw, lakaw na o ayaw na pagpakasala. Mao na atong punto niya, nga kung bisan unsa kita ka magkasala, niya maghinusul kita sa atong mga sala, pasayloon kita, bisan unsa kadako sa atong sala, naana sa Isaias 1:18, nga bisan unsa kadako, o bisan unsa kaitom, o dagtumpula sa atong mga sala, siya andam, nga mo pasaylo basta ikaw matinud-anon kinisingkasing nga imong pagpangayo pasaylo ngadto sa Dios.